Ari sa kuaring-kuan, kaning nindot kaayong kang tambaloslos. Nindot ang balik-balik og hisgot niya. Ako, to be honest ha, wa may lami gyud kuan ka ng politikang hisgutan. Layo pa ka ito, pero ang mga Pilipino, perti ka panatiko aning eleksyon ay. Arang-arang ring usaga ni. Before ta mo adto ditong tambaloslos, arang-arang ning kang Robin Hood ba? Kay iyang ibaligya ang ilang museum nga kanang Museo di Padilla in dollars kay di man sa mo to sa salig ganis piso. Wa sa salig piso, dollar yang gusto. Kanya ini kahuman sa termino karong 28 first term pa niya, pwede pa siyang magpa-re-elect for a second term. Matod pa niya, mupahawa na sa das Pilipinas. Bakasyon o niya, may tagdi lang po siya mauli na lang. Pag mauli sa ano lang apil-apil politika niyo. Wa magini hinungdan to na sa tinuod lang. Pero matod pa niya, sila kunong Mariel. Ilan ang giadtong Netherlands, Germany, unya Iceland. Mga Asian countries, Brunei. Pero hasta ganin Thailand. Ang iyang gikadlokan di isang puyo to sa Thailand kaya basig mabiktima siya sa mga bayot lagi dito. Adto po sa Brunei, perte sa kunong pagkainita. Siya, maitom ko dito. Maitom ko. Pero adto sa Iceland, di isang kunong matabang kay pastang pagkabaga sa ice. At grabe ha. So ang may tabo, duha rin ilang pilihan. Si matay naman to si Kuan. Katong kontrang digong, founder sa Communist Party ha. Patay naman to. Joe Masison. Doon lang sa dito sa Netherlands. Ato puyo. O niya, kuyog niya, si Mariel o ilang mga anak. Di po sila sa Germany. Kay German man po ang sinultian dito. Iso po siya Ruben. Parang yun, dili na lang siya mo appeal kay wa sa kasabot sa ganisa. Kaya ang iyang gingon nga, nganong in dollars ang baligya, kung kuno mo palit sa museo, kay wa sa salig piso, kay kana ko ng piso, basin ko no, og gikan ng kortaha sa flood control, hastang okay ha sa demonyo. Bilib ko. Bilib ko kay dollar yang gusto. Now, aritas flood control. Kining kisi-kisi ni tambaloslos ang banggiit ang ipasangin lang banggiit ang tulisan sa puntir sa gobyerno nga si Martin Romualdez. Igagaw igtagsa sa presidente. Akong balikon nga kaniadtos panahon sa amahan aning bangag Ferdinand Marcos Sr. ang naglambigit sa grabing kinawatay ato Romualdez po. Iya man bayaw. Igsuon sa iyang asawa nga si Imelda. O niya kaniadto Marcos Romualdez. Karon ang kaning hinganlan og Martin angan ani Ferdinand Martin Romualdez. Ato pa naagyapon di ay. Ang iyang amahan kaniadto maoy kasangga sa giingong gipasangin lan. Wa namatay naman lang to wa pagin preso. Pero dahil nabiling mga kaso, even si Imelda convicted ni Korte Suprema. Si Bongbong Marcos dunay bayronon nga 203 billion tax evasion. Murag nini aligado bitaw. Napoy 102.9 million nga kaso. Tax evasion gyapon. Now, kung imong tan-aw ng ilahang postura kaniadto Marcos Romualdez, karon Marcos Romualdez gyapon. Nadugangan na lang kay di alam po'y andoy. Kanang anak ni Bongbong Marcos nga senior deputy speaker, anton mangyapon gani karon. Sila po'y nagkumbuya, di pasangin lang nagkumbuya sa grabing kinawatay. Sa buhis ninyo, nga bisan kani ang buta, di nakakita, nagbuhis na kay, basta buhi pa ka, magbuhis. Hangtod sa imong katapusang pag kanang taong mamatay, buhisan, gyapon kayo magkuha, magkantog din certificate, bayaran man na. Kasi na pa dong, ulit ba buhis? Unya, ang simbahan, gawas nga mangayong bayan, ana, ang gobyerno una pong mangayo. Unya, ang katong punerarya, maghatod, ana, moy, samar, magbuhis po to. Bisag mamatay na ang tao, nagbuhis gyapon, apan ang kawatan, perting abtika. Muna naglagot og maya akong classmate nga si Roel Guzman Anore. Lagot kay sa gyud tinuod. Muna magilad sa Pilipinas karon. Muna Ruben Padilla ingon siya nga wala ko salig piso, dollar lang. Kay mas nisalig siyang
Presidente McDonald Trump dito sa Amerika, kay dollar tong ilaha, piso wa na sa salig. Kay matod pa, basic flood control, kwarta na flood control, nga gikawat, nga gisud og malita, padong silang Martin Romualdez o ilang saldi ko. So karon og imong sumadahon ning giingong Martin nga iyang pa-inhibiton ang ombudsman. Ato pa hinamo kapil-apil anang investigar. Kinahanglan kog independent investigators aron patas kay kun ang ombudsman pinaaging Bonjing Rimulya gihukman ako sa daang sadaan. Kay karon sa semana Mayo naman atong paninglo Bonjing Rimulya kun tinuod bigong i-file niya ang kaso sa Tambaloslos ngadto sa Nigambayan ang kasong plunder, malversation og ang makapiyansa ra siya ani kaning pares kang Bong Revilla makapiyansa siya ani Anti-Graft and Corrupt Practices Law. So na napita tulo ni. Now si Martin Romualdez kisi-kisi kay kinahanglan sa independent nga investigators kinsa man nga ombudsman ramay mo imbestigar gyud niya mao mo mo file og kaso kay ang tanod bayan mao na gitahasan nga mo imbestigar sa mga banggiitang kawatan sa gobyerno bisag di pa kay kabanggitan bago pa kang nag-practice ombudsman double gyapon ka. Pero si Martin dili gihukman ako daan. Ang akong pangutana ani sa mga naminaw ron kuyawan ko basig drama-drama ra nila kay sa ako nang ingon fraternity brothers sila si Tambaloslos ug si Bonjing Rimulya. Si Bonjing Rimulya nagpatuom sa nintarong na para sa igsuon na John Vic Rimulya mura sa para ang kinaya mo yung pakaw ay agungal ba sumais ang ginana bitaw kapatuo sa ni tarong ang akong gikuyawan og tuwa sa Nigambayan o niya daghag paagi matod pala daghan ko kay paagi unsa ang pagpatay ng iring daghan sang paagi unsa ang hinay sa kasong ipa saka nga to sa Nigambayan kay sa Nigambayan man dito di man aris mga ordinaryong artista kay from salary grade 27 matod pas ng balaod nga adto na sa Nigambayan taralon mayor na ha mayor vice mayor pwede na kang artista pero kaning kang Tambaloslos nga kriminal nga kaso adto ni sa Nigambayan. So, ug moingon sa Nigambayan karon kay naa naman sa precautionary hold departure order nga, oy Martin, ug ma-check up kasi mo danlak dito Singapore, di pa pwede ha. Adtos Vicente Soto kay to ay daghang doktor dito. Now, kundi sa kalarga karon imong ihapon ang buwan sa 2026 ang nabilin, diyan naman ta second quarter. So, mga Abril, Mayo, Hunyo, Hunyo, katunga na tuig. Og mapriso pananglitan si Martin karong Hunyo o pananglitan lang ha kay ipahan man kaso niya para sa Bong Revilla priso man ron og ipahan sa og kanya Unyas 2028 election makasakay na sa nigmayong bangka sa politika. Si Martin Romualdez posibleng makabuhi ra. Una ang iyang kaning mga politikos Pilipinas makasakay kaning mayong bangka sa politika makabuhi ra. Nahinomdom mo Gloria Macapagal Arroyo. Panahon ni Pinoy preso. Preso pero wa gyud to sa ordinaryong presohan. Dito to siya kay nagiingong nagpa-hospital arrest siya dito sa Veterans Memorial Medical Center sa Quezon City. Atong panahon na ang mga sakop sa media kung mo adto di ay tumigong media sa Manila. Labi naik kamera isulot tong laki-laki sa iyang liog aron luoy kay sa tan-aw publiko nga og gipriso ko wa pagani ko mahukmi priso nako. Nagkaron pagpulin digong sus nawa mag iyang kaso hastang laki-laki liog gilabay. Wa man detoy effect na itong laki-laki na arte-arte na po to. Wa pa siguro kay pareho man lang partido si Arroyo, si Martin. Although dili na sila kayo close karon kay ang close friend karon matod pa has tumigo ni Sara Duterte si Gloria Macapagal Arroyo man. O niya, nang luod man siyang Martin kasi siya man ta ang speaker gustong Sara kaniadto. Nya si Martin maginipuli, amor to naka-flood control ug maayo. So dako kayo posibilidad nga ug mapriso man gani ini ka 28 og ilahan na pong iro mo daog mabutang sa Malacañang agoy. Magkagawa sa po ni parehang Gloria Macapagal Arroyo di gyud mahitabo nga kini mga politikos Pilipinas maghangtod sa hangtod mapriso. I remember Nonong Halusos? Di ba?
kato grabe gito iha kay child rape tong iha. Pero sa may natabo, pagka-presidenteng irap, gitagaan sa unconditional pardon. To be, he can vote and can be voted upon. Okay kayo. Ano nga, og may tabo ang kang Martin Romualdez nga ma-file gani sa Dagang Bayan, kana mo dakong questionable sa 2028 og naa pa bay tuhuan nga mga politiko kon makasakay tarong nga bangka ang Tambalosos nga numero 1. Mao ni nakanindo traon niya kay mga politikos Pilipinas di gyud mo taga mo pangawat ng mga higanting kawatan di gyud tanawa Bongbong Marcos napagin si bisag matud pas mga Tagalog i-Google. I-Google na di ba nasa 203 billion nga tax evasion nga ako na kana na ang with finality na sa Korte Suprema nakadungog pa mong ibalita na wala ay bayad presidente na ko mo ni nakabati sa gobyerno na to mo na si Ruben Padilla din sa to Anton lang ko Germany hindi Netherlands kay wala Juma season dito ako na po puli tungod kay di na sa musalig even sa piso di sa musalig. Di po sa ganahan dito sa Brunei. Kay, init ko kayo, mara ng Pilipinas. Di po sa ganahan sa Thailand. Kay, ako rin ang bayot dito, masing maibgan siya. Oh ba? Kasi sakto rin kang Ruben. Nakatsamba gamay. Hindi ko dito. Ato ko sa Netherlands. Huwag di, ato di Germany. Kaya ito ang mga kaliwat ni Adolf Hitler dito. Moto'y mutuli na ko magbinal dito. Pintingil ara. Pila naman lang yun kabuok kaha. Ang nabiling tarong na ay mga SK. Kanabit ang mga SK chairman, kanang mga councilor, sa akong tanaw, pilar yung kabok ang gamit. Una, kana sila mga young breed of politicians unta someday. Pero ay agakon mo po silang mayor kay ang palansaron nga SK chairman or hantod eventually humas SK election na naman po SK Federation chairman mahimo ng ex-officio member sa council sa syudad o lungsod. Ilang tudluan ang mga bata nga mga idealistic punta kay mga nauna o pangurakot. Pamaya na dito, bayrito silang mga bata po nito, mga butante naman ito, tag 2,000. Wala, nagkurap na daan. Nagsunod-sunod ang mga korupsyon sa Pilipinas nga diin. Ang tanang mga kurakot karon o ang mga batanon nga mapili karon future nga kurakot po na kagitudloan sa mga karaang politisyan. Ano yung natabon tambalos-los? Sige hon pa na. Matod pang nonoy kung saka. Sige pataan eh. Matro na ito sige hon. May daghan sang mensahe nila eh. Kanita, si Boss Nante Lada. Yeah, akong partner na. Boss Nante, doon luwag. Si Boss Nante, kiting doon luwag. Matod pang Noygons, pareho na sila tanan diha sa gobyerno, kanang gayaw-yaw diha, utro po na kinipod gayaw-yawan, parehasa na sila, yes, why mapili, tinuna. Naa diha, sigig tago, sigig sweldo, giilad ta nila, ang tinuod diha, maayo na silang panghiluan. Nasa kay pista rabas Indio Negosyo, hindi na pista noon, may lang hiluan tanan, magdungan kung kamatay, matod pa niya, maunang wala ko ganahin nga priso na gibuhian niya mailar gyapon ta. Matod pa niya, mahilig ang mga Pilipino og pagpailad sa paita kanang iski membro nas oo mayor usik-usik na sweldo sa gobyerno. Tinuod bitaw. Matod pang Noygon sa atong balikon ang akong sumpayan ni Kanoygon sa kanang sakop sa Justice Committee pinanguluhan ni Jervy Luistro nga ikiharong adlaw ni kuan ni Attorney Manzanas Carpio bana ni Vice President Sara ikiha niya nga naman kanang mga sakop sa Justice Committee sa Ubos-Bay Balaoranan nga nag-imbestigar aning Sara ganahan magyud kaayo na silang magsige-imbestigar kasi sige magpabantang sa TV sa mga newspaper perte gihiwi ko to si Simon Di Perse sindanya ganahan na sila anak. Pero sila na masangil sa kampo ni Vice Presidente Sara nga na ay mga suspicious bank deposits kanang inflow cash flow outflow og inflow daw na ay daghang kaayong kwartang 181 million nga dividendo matod pang Senador Trillanes atong gi-interview din
Kuna, dibidindo ko na sa mga drug lords. Pasangil na Sara, ato makita na dito inig impeachment niya ato sa impeachment trial. Napadong naman gini. Pero kanang na masangil. Gikang Jeremy Luistro, kato siya Alonto Badjong, silang Congressman Bini Abante, na masangil sila nga si Sara Kawatan. Kina sila tarong ka na or ng mga labaw pang mga banggitang kawatan. Unya, og imong tanawon ang ilang mga postura karon nagpatuong limpyo. Pero sa ilang binuhatan nindot bagyog ka limpyo baka na sila dili pa pud ka mga kawatan. Og simba ko sa 2028 kadto mga panitikos di Sara man yon. Ako klaro na sa asa nin duha wa ko napilian. Kay pareho man di apoy bangag sus. Pertis ang pagka. Asawa budlat-budlat kong mata sa atol pas mga vlogger ni budlat kong mata ni Lisa tungod sa pwede dagang inaswat og dagang kwarta. Sa 2028 si Bakog, si Sara mo'y mahimong presidente. Di po kanis na ipapreso. Di kang Risa na ni. Wa na ma-immunity ang presidente after sa term. Di ka ipapreso ni Bongbong Marcos. Ipapreso Sara, Lisa Aranita, o niya si Martin Romualdez. Di ka nila kanang ilang minalitang kwartang gikawat karon di ka na igastos eleksyon. Ipamalit og botos aron lang dili maka puli ang mga Duterte sa Malacanang. Assuming nga dili ma-impeach si Sara. Pero kung ma-impeach ako tuloy posible ang ilang ligaya bisag mag-iningon pas bunjing rin mo nga kaya while lami ang resulta sa umaabot nga mga panahon ba? Way kaugmaon ang sunod nga henerasyon gawas ng atong pawagyon magpatuli diris upon kay matod pang Congressman Ahong kadaugan sa mga pisot karong adlaw.